Higala, nakoy pangutana. Kung gitrayduran ka, angay ba kang mabalos? Kabalo ko nga kung gitrayduran, sakit gid kay na siya sa pamati. Ug makahuna-huna ka nga ipa-feel dito sa tao ang kasakit sa iyang gihimo nga katrayduran. Pero huna-huna abaya nga kung mobalos ka, murag pareha ra mo. Kung mobalos ka, kanang sakit na imong gibati di na siya mawala. Pero mas mudako pa ang gubot. Kung mobalos ka, ikaw na pod ang mahimong dautan sa istorya. Pero kung pasagdan na lang imo, murag sila ray naigo sa ilang kaugalingong binuhatan. Dili kinahanglang mobalos aron makabawi. Usahay bitaw no, ang pinakamaayong balos kay ang pag-move on aron makabaton ka og mas hapsay nga kinabuhi, mas malipayong kinabuhi, ug mas makafocus ka kung unsaon pagpalambo pa ang imong kaugalingon. Ug kung mag-move on ka, dili na nimo pas-an sa imong kasing-kasing ang kasakit sa ilang gihimo nga katraydoran. Yes, I know, it feels good to get revenge, but it feels even better when time gets revenge for you.